Kita rin gusto anon. Sa may sudan ano nimo? Basta kita lang itong. Manginas ka? Manginas? Dili. Akin sa kanang kalibunan. Ano man? Sa may kuno sa kalibunan day. Ngita ko kanang manok na ihas. Naday mga manok ihas rin eh. Naa eh. Asa lapita pod. Dito ra dapit. Ngita-ngita lang yun. Makapag pa day. Nah, kuyog ta para makatuo ka ba? Para ay lagsaba kay para kay ano ko makita kon ang sudan ng pirmi. Naday manok ihas daghan rin eh. Na. Bro, ay sabas lang yun. Basig na yung makasuno niya ba. Pero ako ray makapagan ni ko. Sa maagi. Basta. Ubalas ko palumi. Tarong di ay. Nanay mga ihas diri na nun daggo man ni bungtod diri gud. Nay daggas libon kay tanan ba? Kalibunan. Kadaghan nakakakuwag manok ihas lay diri na. Ha? Oo, kanang akong kuha kanang way mga tao. Okay ra man agud kay manok ihas man wa man tagiya. Wild chicken man na. Pero kita ka to? Oh, tara. Nagturanad. Dakpanad. Dakpa ba? Turanad do, dalianad kukdanad. Turanad na dali ah. Kanan. Rupan na. Dekakinan. Ibot na lang. Kasi maluyo, terus maluyo. Terus, mita din. Kano? Tara. Kana madagpan ni ronda. Tara, kato sa balik atong bayi. Itong bayi. Tara. Dakpan lagi. Di kam dakpan yun ka na. Dakpan na esos dakpo ka ng haso. Aslong ni ron. Aslong ni hasa na ron. Asalig tani ron. May kamot sa manok ni Hasbe. Mang nindot kay mga kuko. Mo nilang kamot. O kamot, wag man din ni kamot no. Dako gini ni bantok yu kanis na tabukar ba. Nang skwitin na eh. Dali ah. Tara na. Daghan kay mga ihaw nun guys, nakadakop na mig usa. Takpan lagi ni. Morning gani ha. Dakpan ka day. Sandir kay pag-ihaw eh. Kay mahulbol. Mati kay paslak day dayo no. Oo. Agay, pulutan na yan. Lutan lang. Manok ihas. Naong skwitin na eh. Dali arimatik man anda ba kutsilyo. Oo. Terus palitan ang lamas daan gid. Nandaman daan Lamas, ba. eh. Sa pagkakuan na. Nanay lamas. Bitik ang ihas na yan.
Namas dong wilboy na. Ano ko sa mga? Dagay-dugay. Ah, maslar ko. Yan sa mga bay. Yang malakihas. Sa tangad. Tangad ay. Humot gid ba? Humot tangad. Lami na kanyang luto aron. Oo. Paksi bahaw na yun. Paksi ang bahaw eh. Apil pang lubot skon. May sweet tulay kamdag higot na. Oo. Paslak. Bitchin. Tin. Humot kayo eh. Humot kayo. Gusto mo hang. Awa na timpla na gyud. Klaro na kayong timpla ay. Gasta kag hang. Lami king hangoy wala. Di ko na nagsili. Kani ba? Ano na nagsili? Suma. Sige na samari na tapos paslakan og sili Dili pa ko piso. para muhangin siya muhang. Dar haita nang sibuhay. Puro buyag, puro ita. Nakuha sa tingin eh. Agi dumay lang. Dangog. Okay, tapos paslakan og sili.
andam na ang paralitsunan guys. Aridri patong sa ibabaw sa bato. Ang ubusan ni guys, kay lahom kayong ubusan niyo. Ano siya ang view? Ari mi diri mag litson sa ibaw sa bato. Sabat, ako yung Ay. itatang. Matik. Ayos kayo guys. Wa na, paksiw na. Paksiw. Litson og mabahaw, paksiw, litson Oo. paksiw, di pud paksiw kay di ni baboy. Litson maniksiw, Lechon kawali. litson paksiw manukin ba, litson paksiw manok kung mabahaw ipaksiwon. Mo na siya Oo. wala ragak matik kayo sanan ng mga idol. Okay kayo. Nami tumoy sa bungtod mga idol. Paksi na. Paksi mga balahibo ba sa manok, manokers ba, ha? Dudong makli. Isok manok. Lechon manok. Isok manok. Ang manok lechon. Oh. Kuha ng pakal. Ha? Pakal po na. Matagabultog suglot. Di ka bultog sugnon maluto ang ginatong kumagko ibutang diha. Kini pa kang manok nga kagamay rani. Alias sunod. Tinta ni mama matay. Dili ako may nagpalit na. Ataka ka. Mamalit ko no. Mamalit. Og manok. Shout out mga idol. Lata sa tagmanok dire. Lata. Asal og manok ba? Pastilan. Dudong makli. Namu sa mupagpas ko dong. Dong. Wait. Pagiti. Pagiti yung pagpas ko. Pagiti yung pagpas ko rin yung boy. Dong. Boy. Pagiti ba? Ha? Oh, nakasumatan. Nakasumatan.